maayong adlaw mga bata. Karun, ato na pong isigutan ang ato ang leksyon sa Health, Quarter 2, Module 4. Kini mahitungod sa ang kahanas sa pag-atiman sa kaugalingong mga sentido. Sugda na nato. Kahibalo ba ka sa imong mga sentido o sense organs? Aduna ba kay kahanas sa pag-atiman ni ini? Ang atong mga sentido o sense organs mahinungdanon kini kanato aron makakonektar sa palibot. Sulayan nato. Butangi og check ang hulagway nga nagpakita og pag-atiman sa mga sentido o sense organs. Tan-awa ang mga hulagway, unang hulagway, nagpakita ba kini og pag-atiman? Kung oo, butangi og check. Kung wala, ayaw lang kini sulati. Tan-awa pud ang ikaduha, ikatulo, ikaupat og ikalima. Sunod, magtuon kita. Kahibalo ka ba sa imong mga sentido o sense organs? Aduna kabay kahanas sa pag-atiman ni ini? Ang atong mga sentido o sense organs mahinungdanon kini kanato aron kita makakonektar sa palibot. Aduna kitay lima ka sentido o sense organs. Pila ka buok? Tama, lima. Nga sangkap sa atong lawas, nagtugot ka nato nga makakita, makadungog, makaamyon o makasimhot, makalasa o makabati. Kini nga mga detalye bahin sa imong sentido o sense organs naghatag sa panabot kung giunsa pag-atiman ni ini. Karun, mas ipasabot nako kanimo ang kamahinungdanon nga maipakita ang kahanas sa pag-atiman sa imong kaugalingong mga sentido o sense organs. Andam ka na ba para makakat-on? Dali na, magsugod na kita sa pagtuon kung unsaon pag-atiman ang atong mga sentido o sense organs. Una, ang mga mata. Itudlo daw asa imong mata? Tama! Ang mga mata ang labing malumo na sentido o sense organs. Kita kinahanglan nga mag-amping sa pagpanalipod sa atong mga mata gikan sa kadaot. Tungod kay ang atong mata, ato gining ginagamit aron kita makakita o makatan-aw. Ikaduha, ang mga dalunggan. Itudlo daw kung asa imong mga dalunggan? Tama! Ang mga dalunggan, dili nato dapat limpyuhan o bisan unsang mahait o talinis na butang aron dili madaot ang eardrum. Kinahanglan sab natong protektahan ang atong dalunggan sa sobrang kabanha. Ang atong dalunggan mao ang makatabang sa atua aron kita makadungog. Sunod, ang ilong. Itudlo daw ang imuhang ilong? Tama! Ang ilong, importante nga kanunay kining limpyo o himsog. Kanunay gamiton ang humok nga panapton o tissue matag limpyo ni ini. Ang atong ilong ato ang ginagamit aron kita makasimhot. Sunod, ang dila. Ipakita daw ang imuhang dila? Maayo! Ang dila kinahanglang limpyuhan kada adlaw kun musipilyo sa atong ngipon. Apilo nato og toothbrush ang ato ang dila. Apan hinayon lamang nato aron dili kini masamad. Ang usa ka hugaw nga dila mahimong hinungdan sa sakit o baho nga bata. Ang atong dila ato ang ginagamit para kita makalasa. Sunod, ang tanang parte sa atong panit. Itudlo daw ang imong panit? Maayo! Ang tanang parte sa atong panit
kinahanglan limpyuhan kun maligo. Kanunay nga ipabilin nga uga ug limpyo ang imong panit aron malikayan ang mga impeksyon. Kanunayon usab ang pag-ilis ug pangilalom nga biste. Karon nakabalo na ka sa ato ang lima ka sense organs. Unsa gani tong lima nato ka sentido o sense organs? Tama. Ang lima ka sentido o sense organs ang atong mata, dalungan, ilong, dila, ug panit. Magpadayon ta. Magbansay kita. Lingini ang hulagway sa bata nga nagpakita sa kahana sa pag-atiman sa kaugalingong sentido o sense organs. Mata. Asa diha sa duha ka hulagway ang nagpakita ug kahana sa pag-atiman niini. Lingini kini. Ikaduha, dalungan. Ikatulo, ilong. Sunod, dila. Ug ang ulahi, panit. Kung humana na ka, magpadayon na ta. Magbansay pa kita. Sabta pag-ayo ang hugpulong aron matubag nimo ang mga pangutana sa ubos, pinaagi sa pagsulat sa nawalang letra sa kahon aron makumpleto ang pulong. Una, importante nga kanunay nga limpyo ug himsog ang atong blank. Isulat diha sa mga kahon ang kada letra aron mapurma o mabuo kini nga usa ka pulong. Unsa kaha ang tama? Isulat. Ikaduha, kinahanglan nga kanunay uga ug limpyo kini aron malikayan ang impeksyon. Sunod, kini ang labing malumo nga sentido o sense organ. Apila pudog tubag hangtod sa ikalima. Hinumduman nato. Kita kinahanglan nga magbantay ug mag-amping sa atong kaugalingong mga sentido o sense organs. Kinahanglan natong huptan nga limpyo ug panalipdan sila gikan sa kadaot. Ang atong mga sentido o sense organs mahinungdanon kini kanato aron kita makakonektar sa palibot. Una, kinahanglan ba nimong atimanon ang imong kaugalingong mga sentido o sense organs aron makalihok ug tarong? Kolori ug pula ang imong tubag. Pili adiha sa mga purma ang adunay sulat nga oo, dili o siguro. Kung asa diha ang imong tubag, kolori kini ug pula. Mahupod imong buhaton sa ikaduha. Sa ikatulo, imuha kining tubagon hangtod sa ikalima. Susihon nato. Lingini ang hulagway nga naghatag sa hustong tubag. Una, asa sa mga hulagway ang dili tamang paagi sa pag-atiman sa mata? A, B, O, C. Lingini lamang ang letra. Tubagapod ang ikaduha, ikatulo, ikaupat, ug ikalima. Magpalambo kita. Idibuho sa sulod sa kahon ang imong mga sentido o sense organs. Isulat sa linya kung unsaon nimo pag-atima ang imong sentido o sense organs. Pananglitan sa unang kahon, i-drawing nimo ang mata. Diha sa mga linya, isulat kung unsaon nimo pag-atiman ang imuhang mata. So, i-drawing ang lima ka sentido ug kung unsaon nimo kini pag-atiman. Mamalandong kita. Malipayon ako nga nahuman nimo ang katapusang module ug nahimo nimo ang mga buluhaton nga gitahas kanimo. Ako mang hinaot nga imong ipadayon ang mga mosunod pa nga mga module. Ang akong pahinumdum kanimo, bata man o tigulang, kinahanglan nga maipakita ang kahana sa pag-atiman sa atong kaugalingon nga mga sentido o sense organs.
kita kinahanglan nga magbantay ug mag-amping sa atong kaugalingong mga sentido o sense organs. Kinahanglan natong huptan nga limpyo ug panalipdan silagi kan sa kadaot. Unta, nasabtan ninyo ang atong leksyon sa health. Daghang salamat mga bata sa pagtan-aw. Bye-bye!